completeness and correctness. Pagkakumplito o pagkahusto diha sa pagsunod sa Ginoo. Obeying God with correctness and completeness is an act of faith. Dapat, kung suguon ka sa Ginoo, humanon nimo ang sugo sa Ginoo. Mabito na ang mga pastor, walay retirement sa mga pastor. Ang panahon sa iyang retiro, parang nana siya sa lungon. Mana retirement sa iya. Mana, Brad, kung mamastor ka, mga kinay may tabo, walay retirement. Bahalag, kuana kanang gawas lang siguro bedridden na ka. Ha? Kanang bisan og pag adto simbahan kay mukamang na lang, ayaw na lang. Pero kung naputi lang imong buhok, nilaylay imong mga panit, bahalag ba ka? Maayong buntag nga, ikson. Luya naman ulti ba? Kay tigulang na kayo. Pastor lang yapon. Diya sa pag-alagad sa Ginoo, dapat nimong humanon. Dili kay imong biyaan. Mura ka kining ilaga ba nga? Pagkapyot, pagkalkat nimo sa isa ka puso sa saging, sa mais, pag-abli nimo, waman mahurot. Pero ang ubang puso na napoy kinitkitan. Sigbalin-balhin. Dapat humanon nimo ang sugo sa Ginoo sa imuha igsoon. Nganuman, kano sa mahitabo ang gitawag? Ang gitawag na pagkamatinumanon. Kano sa mahitabo? Mahitabo ang pagtuman o ang pagkamatinumanon or obedient kung dunay pagkahuman sa trabaho nga gipahimo sa imuha. For example, ningon ko kay John Ray, John, kanang adto sa dito sa balay nimo, tawaga imong mama. Ay siya, pastor. Pag-abot niya das tunga, sugat siya og bata, umingon sa dito, dong. Tawagan, ato ra kus balay dong, tawagan si mama dito ay nga, tawag siya pastor. Matawag ba na siya og completeness? Dili na completeness tawag ana. Ikaw man ang gisugo. Dili sa completeness. Gipapalit ka og tubig. Diyan ang tubig dira. Nipalit ka. Unya pag-abot nimo diri ingon si pastor sa imo or si kinsa nagsugo sa imo nga ibutang sa dispenser. For example si Gugong. Gong, palit tubig dito Gong kay wala tubig atong dispenser. Ipalit siya og tubig. Pagbalik niya gibutang niya ang tubig diri sa entrada sa simbahan. Nya milakaw, milaag. Niya nakita ni Brad Gamer, o yang gikuha, o gibutang niya sa dispenser. Matawag ba nga nakumpleto ni Gugong ang sugo siya? Wala. Siguro matawag siya nga 90%, kaya naanang nga doon, 90%. Pero ang gitawag na 100% nga pagsunod sa Ginoo, kinahanglan nga adunay paghuman. Tapuso nimo ang trabaho nga gipatrabaho sa imo ha. Dili nimo biyaan, dili nimo pasagdan. Kung mangontrata ka og balay, kung manarbaho ka og balay, ug moingon ka nga, sir, mo ni akong kuan sir pakyaw, mo ni ako ang trabaho, mo ni akong himuon, mo ni ang moingon tagyaw, dapat humanon nimo ni. And then wala nimo gihuman, gibiyaan nimo. For example, gamay na lang kaayo, ang pultahan na lang sa CR ang wa mataod. Unya imong gibiyaan, mangitang tag-iasa naman tong tawahan na tuwa naman mo balik. Matawag ba siya og completeness? Dili. Bisa pag 99% sa imuhang trabaho imong gihimo, pero once nga wa gyud na mahuman, dili na sa kumplito, dili sa completeness. That's why kung patrabahoon ta sa Ginoo, sugoon ta sa Ginoo, kinahanglan atong ihatag ang kinatibuk-an nga pagsunod, pagtuman, pagtapos sa buluhaton nga gisangon sa Ginoo kanato. Now, diha sa 1 Samuel chapter 15, gimanduan sa Ginoo si King Saul. Gimanduan siya sa Ginoo nga sulungon ang mao nga lungsod, ang mao nga syudad ug patyon ang tanan ng mga tao diha. Sundalo, ang hari, mga babay, mga bata, mga animals, patyon ang tanan. Ibalo mo, gibuhat na ni Saul. Pero diri nga area nasuko ang Ginoo siya. Kini nga sugo sa Ginoo sa iya, mao'y hinungdan nga mibiya ang Ginoo sa iya. Nga naman, miadto siya sa mao nga kaaway, gisulong niya, gipamatay niya. Pero unsa iyang gihimo? Katong mga butang, kay ingon man ang Ginoo nga dauban nimo ang syudad, patyon ang tanan, pulpugon ang tanan, dauban ang tanan. Pero unsa gihimo ni Saul? Gidakop niya ang ubang hari, atong nasura, ug unya gidala niya ang uban ng mga babae
Gidala niya tong mga gold, mga kaptangan dito sa ilang syudad ngayang gipamatay. Nidaog siya sa gubat sa lakto de pagkastorya. Pero wala mahingpit ang iyahang pagtuman kay nganuman. Ano naman siya gidala? Ang gisugo sa Ginoo saya, ang mando sa Ginoo saya, nga pulpugo ng tanan, gunubo ng syudad, walay ibilin bisan usa, walay dalahon bisan usa, pero naa siya gidala. Pipila ka hari, yang gidala, gihimo niyang kanang usa pa na slave sa giyera. Ubang babae yang gidala, ubang mga gold, mga bahandi atong nga syudad gidala niya. Hinungdan ang Ginoo nasuko saya, o giingnan niya si Samuel. Pangita og laing hari nga puli siya. Si Nathan that time, si Nathaniel o si prophet Nathan, miadto siya kay Saul, ingon niya, nasuko ang Ginoo sa imuha. Unsa man di ay imong gibuhat? Nganong nasuko ang Ginoo sa imuha? Wala ka kay balon, nasuko ang Ginoo sa imuha. Ingon niya, nidaog ba ko sa gira? Ipatay man ako. Insan, wala nimo gibuhat ang gisugo sa Ginoo sa imuha. Ngano kay pagkakita niya nga gidala ang mga hari. Gihimo niyang slave, katong mga ulipon gidala niya. Mga kaptangan gidala niya, unsay gikuha ni, unsay gihimo ni propeta Nathan. Unsay gihimo niya? Gikuha niya ang espada niya, iyang gipamatay itong mga hari nga gipanggapos. Ingon na kini mo hinungdan ngano nasuko ang Ginoo sa imuha. Gipatay niya, gipangdauban niya mga kaptangan. Ug ingnan niya si Samuel, si Saul. Mitalikod na ang Ginoo kanimo tungod sa imong gibuhat. Oh, kung imong sabton, nidaog siya sa gira. Pero sa usa lang niya kasipyat, nga wa niya gihimo nga hingpit 100% ang iyang trabaho, nibiya ang Ginoo sa iya. Manang careful ta. Kung sugoon ta sa Ginoo, naipabuhat sa Ginoo sa imuha, siguraduha nga humanon nimo na. Kay basin mao nay hinungdan, mutalikod ang Ginoo sa imuha. So unsay nahitabo? Motong motong hinungdan nga sa diha nga midagan ang panahon, giingnan sa Ginoo si Samuel nga adto dito sa kaliwat ni JC, sa mga anak ni JC. Kay isa sa mga anak ni JC, akong himuong hari diri sa Israel. Oh. King pa si Saul that time. Motong miadto si Samuel dito sa mga anak ni JC. Ug nakita niya si David. Moto si David, gibuhos, gidihugan niya og lana, og giingna nga ikaw ang gipili sa Ginoo nga mahimong hari sa iyang katawan. Midagan ang panahon, nahimong ulipon, nahimong sulugoon si David dito sa panimalay, dito sa palasyo ni Saulo o ni Saul, ni King Saul. Ano man? Kay tungod kay nibiya ang Ginoo kay King Saul, unsay gihimo niya? Unsay nahitabo niya? Kanunay siyang samukon sa daotang espiritu ug ang ingon ni Saul, ingon niya, gingnan niya yang mga tao, yang sanaligan sa pangita og maayo nga manugtog. Diri sa palasyo. Nangita ang iyang sinugo ug nakita niya si David nga maayo mutugtog og pluta. Giingnan niya si David na matag higayon nga mosamok kanako ang daotang espiritu. Tugtugan ko nimo. Kay para mo kalma siya. Sumunis na trabaho ni David. Although gidihugan siya nga mahimo siyang hari, pero dili diha dayon. So na-promote siya. Gikan siya pagkamanunugtog, na-promote siya. Nahimo siyang general. Diha na nagsugod og kasuko si Saul sa iya. Ano man? Magbulag sila. Muadto sa gira si Saul, muadto pud sa gira si David. Pag uli nila, magsagitay ang mga tao ug mag-ihapay kung kinsay daghang patay. Mupatay si Saul og tagsakalibo. Pero si David mupatay og tag-10,000 gikan sa gira. Mo'y hinungdan nga gikasuko kana ni Saul. Ug nasabtan niya nga mibiya na gid ay ang Ginoo sa iya. Oh, can you imagine? Sa usa lang kasipyat sa iyahang kinabuhi, once sa makausa, gipili baya sa Ginoo ni si Saul, mamahimong king sa Israel. Si Saul ang first king sa Israel. Gipili sa Ginoo ni siya. Pero ani nga time gibiyaan siya sa Ginoo ug nagpili ang Ginoo og lain. Muna kung dili ka mahimong hingpit nga matinumanon sa Ginoo, biyaan tingali ka sa Ginoo, kuha unang nasa imo ug ihatag kadto sa uban.
Basig mayingon ka nga, kaniadto kay galamiton ka sa Ginoo karon wa naman kagigamit sa Ginoo. Tungod kay dili ka matinud-anon. O gihatag niya sa uban, kay dili ka matinud-anon. O basin og hingpit na nga mi nahimong silent ang Ginoo diha sa imo ang kinabuhi. Ingon ni Samuel, what is more pleasing to the Lord? Your burnt offerings and sacrifices or your obedience to His voice? Unsa ba gyud ang mas pleasing sa Ginoo, mas gikahimot-an sa Ginoo? Ang halad ba nga sinunog? O ang pag-sacrifice nimo o ang pagtuman sa tingog sa Ginoo? Asa daw ang mas pleasing sa Ginoo? Mas gikahimot-an sa Ginoo? Ang maghalad ka og halad sinunog ingon nga sakripisyo o ang pagtuman sa tingog sa Ginoo? Unsay yung tubag niya? Listen, obedience is better than sacrifice and submission is better than offering the fat of rams. Ingon niya paminaw, ang pagtuman mas maayo kaysa pagsakripisyo. O ang pag-submit sa Ginoo mas maayo kaysa paghalad og mga taba nga unod or kining karniro nga taba. Oh. Mas maayo ang pagtuman o pang pag-submit sa Ginoo kaysa mga offerings. Kaysa mga halad na sacrifice nimo diha sa Ginoo, mas maayo. Saul did less than what God instructed when he spared some of the plunder, though God told him to eliminate them completely. Completely. Mabata, babae, mabatanon, mapangit, magwapa, o ambungan, o unsa ba ang dagway, anang naasa kaniyang kaaway, patyon. Maulipon o mahari, patyon ang tanan. Pati mga animal, subalay, buhion, patyon ang tanan. Ang mga kaptangan, ang mga balay, ang mga bulawan, uban pa ng mga halon na mga butang, gipasunog sa Ginoo. Pero naa siya gibilin. Si Saul, hinungdan nga, biya talikod ang Ginoo sa iya. Doing more than or less than what God had instructed is partial obedience. Wala nagkinahanglan ang Ginoo partial obedience. Basig mayon ka nga nagtuman man ko sa Ginoo. Ang pangutan nagihuman ba nimo? Kay kung wa na nimo human na. Imbis nga malipay ang Ginoo sa imong suko pa Hinoon, kay partial obedience ang imong gihimo. Manang human na ang trabaho, nga gipatrabaho sa Ginoo sa imo kay wala nagkinahanglan og Ginoo, ang Ginoo partial obedience. Kaya nga naman, that's a form of disobedience and is not pleasing to God after all. Kung dili nimo humanon ang ipatrabaho sa Ginoo sa imuha, that is a form of disobedience, not unobedience at all. Muna ayaw gid pakyasa ang Ginoo kung nasa ipabuhat sa imuha, bisan moingon pa kang gihimo nimo ang 90%. Napay 10% ay imong gibili na wa gid nimo gihuman. It's a total disobedience ang imong gihimo. Total disobedience. Kay ang partial nga pag-obey daw sa Ginoo is a total disobedience. However, the fruit of our action is determined by the first two elements, and thus those will also tell us if we genuinely obey God.